Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaiksonan ug mga mahal namong tigpaminaw nining tungod karon, amo na sab kamong pagadapito nining programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langit ng lagdag sa kinabuhi. Kini karon yung alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio kinasingkasing mga pahigayon dia kaninyo og magapanginaot nga kamong tanan karon puno kamo sa kadasig ana kamo sa kalagsik ug sa inyo mga panglawas nga mo'y magamit natong punan sa pagtimbang-timbang sa makamaturan nga makapaghatod kanato sa kaluwasan nga kini gitudlo ni Master kanamo padin sab nga among gitudlo kaninyo. Kung may mga basahon man nga referensya nga among gibasa kini dili para gamiton sa pagsupak sa Biblia. Og dining tungura among mga pagpangamusta sa mga kaigsonan karon nga nagsunod diri sa PBC compound o kami nagapasalamat sa inyong malahutayong pagsuportar para sa atong programa o labi na sa mga chapter president sa nagakalalaing mga dapit din sila nag-angkon usab og CBhan o radio station para maialagad kini maong tulumano. O kumusta sa pagsunod usab sa kang Attorney Samuel Arnado, kumusta attorney? O labi na sa nagsunod karon kang Brother Jerry Idkila diri sa Tagulon, Misamis Oriental, o ka diha sa Agusan, diri sa Agusan, no? Kang Arlan Reyes, kumusta nimo diha sa pagsunod nimo sa maong programa? O sa tanang mga membro dili nato pagkalimtan ang atong obligasyon sa pagtambong mahitud sa hiniusang katiguman sulod sa katuig adunay tulo ka hugna, Marso 10, Agosto 19 ug ang Disyembre 29 ug usab ang atong binulan alang ni atong may mga kasing-kasing bukas niya na sa paghatag para sa atong palas renovation. Ug din tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebanghilista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan. Og ako na lang mga pagpamusta nila ni Susimo Telebrico og ni Dimol Telebrico, kang Bernabe Telebrico, Jeffrey Telebrico ug ang Joanne Estupia ug ang Randall Telebrico nga mo'y nag-sponsor sa radyo sa DYWR, radyo natin FM sa butong Pinamungahan Cebu. Og ninay karong higina makaigalaan ng magsunan, ako kamong ihatag sa kauban nga ministro. Kiniusab si Brother Cesar Pateo o kumusta lang sa tanan nga nagpatalingog o nagtanaw sa TV karon, kumusta na lang kaninyong tanan o ihatag ko kamo ngadto sa laing pang ministro. Kumusta o mayong pagpaminaw usab sa gihapon, kini ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Rodilo Mangalos, makikuban kaninyo ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog dinhi sa RP Index Kio Cagayan de Oro City alauna ngadto sa alas 2 alauna matapos magsugod sa alas 12 ang takna sa kaudtohon. Live usab kita sa Facebook mga kaigsunan ug makita usab ninyo kami sa Parasat Cable TV sa TV5. Og mabati usab dinhi ning maong sibihan ang atong programa sa RP Index KD di Pulog matag adlaw Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion. O giniusab sa RM Index DR Dipolog, mabati usab ang atong programa alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa kahaponon matag adlaw Domingo. Ang programa sa PBC mabati na kini sa 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao dinhi sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa kaudtohon, dinhi sa Toledo, Cebu City sa DYHR alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon, dinhi sa butong Pinamungahan Cebu sa DYRR radyo natin alas 12 ngadto sa launa ang taknas kahaponon, dinhi sa Surigao City sa Real Radio alas 12 ngadto sa launa, dinhi sa Bayugan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kabuntagon, masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang taknas kagabion, dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kaudtohon, dinhi sa probinsya sa Bukidnon sa Valencia City sa Power Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang taknas kahaponon, dinhi sa RMN DXMB Malaybalay City
alas 12 ngadto sa launa ang taknas kadtuhon ug bati usab kini sa ilang FM station dinhi sa Valencia sa IFM. Dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa Radyo Natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang taknas kagabion. Dinhi sa Ligan City sa Radyo Bandera alas 3 ngadto sa alas 4 ang taknas gapunon. Dinhi sa RMN Dixpiar Pagadian City launa ngadto sa launa imedya ang taknas gapunon. Dinhi sa Calamba Misamis Occidental sa DXMM FM alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kabuntagon. O dinis Cagayan de Oro City o sa Misamis Oriental mabati usab ang atong programa dinhi sa Dixario Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang taknas kabuntagon. Dinhi sa Villanueva Misamis Oriental sa Kabusis Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang taknas kagabion. Dinhi sa B-Radio Waikurat FM dinhi sa Balingasag Misamis Oriental alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion. Kumusta sa mga PBCM Women's Group upo sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Og dinhi sa Hingog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kabuntagon matag adlawng Domingo. Diya kung gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa numero sa Globe 0917-811-8882. Ang among mga pagpangumusta sa mga kaigsunan nga nagasudong ka na to via Facebook Live from United States of America nila ni TC Kulihatan, Sister Lily Peterson sa Blackport, New York City, United States of America, ni Sister Rizal Barbosa sa Moramos Graham sa Oklahoma, United States of America, o gihausab sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America, nila ni Juanito and Justina Maquiton Hermias family, Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julaila Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Charminio Hermias, Rever Lilita Hermias Barton, og ni brother Nicodemus Nicky Hermias. Nagasudong sila kanato via Facebook Live from United States of America. Atong igsoon, Engineer Brother Derwin Mangalos usab og simong pamilya nagapatalingog og ni Brother Ambrosio Birano and family dinhi sa Santa Irene Prosperidad, Agusan del Sur. Kamong tanan karon nga nagapaminaw og nagasudong kanamo via Facebook Live or sa YouTube, kalakip na kamo sa among mga gipanimbaya. Baron sa pagisgot sa tima, ibalik ko kamo kang Reverend Charlotte. Dining tumura mga mahal nga tigpaminaw, mga kigsunan, ang ato karon mga pamaagi, Brad Rini, Brad Cesar, Brad Ronnie, ang mga voice clipping no sa tingog ni Mitchell Bendilio sa kapastor sa Badista no nanukad diri sa DXKD Tipulog RPN o ang atoa may programa usab kita dinhi nini gisibahan alas 6 ngadto sa alas 7 sa kagabion og may sa DXDR RMN alas 12 ngadto sa launa. Sa atong mga pangamusta tanan nga nagakalalain karon nga nagpatrip diri dapit sa Dipulog sa mga kaigsunan. O sa nagsunod kanato. Ang ato karon nga kining pastor sa Badista, no? Nga aduna kitay kaugalingon nga doktrina didto unta siya mo birada kung dili man tinud pero nay mga personal niya panglait pero imo ra bang paninglan dayo kisi-kisi nga wa kuno gyud siya dili kuno iya pagtamay na karon niya na pagoy iyang mga hinambugiro ato sang pamation ang iyang hinambugiro nga abi kay giingnan man ni Brad Ronnie nga kanar bang iyang mga tics nga iyang ipangbasa ihar man na kay mailhan man nimo kaysa di pa niya ipabati ang texter kunuhay niya nganong ang iyang style mugawas man dito sa iyang texter lugar nagsabot lugar sila Naguna nagikan sa iyang pamulong na niya na sa dihang sa basaw na ang mga text mautong unod sa texter ang migula sa iyang baba. Niya dayon ingon din siya sa may parehas kuno namo nga na kuno'y mga texter diri kanamo sumala sa feedback lugar nga iyang pabati nga di kuno namo basahon atong pabation sa ning iyang hinambugiro. Okay. Di man ta pares uban mga kaigsunan nga dili basa ng text. Ang ato diri kung maabtan ng oras tanan atake nato atong basahon. Na inyo man ang nasaksihan. Di man ta nila pareha na nila nga
matod pas complaints uban nga gasigig text di nila pagbasahon. Ug naman galing basahon katong paboran nila. Ug matod pa Oh. Og do naman kunoy among pagabasahon, no? Katong pabura kuno namo. O mo na iya ha. Di sa ato pa hadlok na ibis mga texter niya. Unya maayong laki pa dayto nimo Bendelio kay ang imuha amo mang ipabati. Unya katong texter amo mang taguan. Sus. Ang mga katawa ta dili pud ta angay ikatawa pero muot ba Bradron Tinuod na. Bradrini kay tiaw moy iyang ipanghambog nga kininiang og sa kuan pa kini bitawng pagkaon makapanilap-tilap man punta aning iyang istorya kay ngano tiaw moy sumala kuno sa iyang nasayran na kuno'y mga nag-text na mo di kuno namo basahon. Di sa ato pa, ang iha among ipabati kay di ay ang iha huyang pa di ay atong mga texter. Una-una ako na mga mahal na mong tigpaminaw. Pero sa Biblia, daan pa sa unang panahon nga ang katawhan sa Dios sama ni Haring David, ang mga tao sa una kang Haring David ni sulong o magsugilon o bakak bahin kang David. Bisag wala sila saktong katarungan, magbuhat lang yun og bakak. Mausab ning atong kaatbang Bradron. Tinuod. Unsay priba ni Brad Cesar? Anya ka na din ni Ribere, mabasa ka na sa Salmo ni David sa iyahang Kapitulo 109, versikulo 1 nga sa 3 ang atong pagabasahon, giingon din Sa Biblia sa naman, Bibliang Katoliko, nga may nga imprimatur. may imprimatur ni Julio Cardinal Rosales. Giingon ka na din Matud pa ni David, nagdayeg ako kanimo o Dios. Ayaw pagpakahilom. Gisulong ako sa mga taong daotan o bakakon. Nanugilon silag mga bakak, bahin kanako. Mangilad kayo ang ilang gipanulti bisag wala silay katarungan. O atong nakita, mga kaigalaan o mga mahal nga tigpaminaw. Klaro sa gipakita sa Biblia nga gibasa ni Brad Cesar ang maayong balita Biblia. Nag-ingon si Haring David, gisulong ako sa mga taong daotan og bakakon. Nanugilon silang mga bakak bahin kanako. Lugar ni sulong sila ang kakontra ni David kay tao man ni sa Dios. Isog lugar pamation tong iyang kontra pero sa diyang magsugilon manulti sila. Al kontra kang David. Haring David ang ilang ipanugilon ang bakak parte dia kang David. Iyon pa ni Haring David. Mangilad kayo ang ilang gipanulti. Bisag wala sila'y katarungan. O tanawa. Kining punto nga dili kuno namo basahon ang ilang gisugilon o iyang gisugilon di kuno namo basahon ang mga texter nga nag-text namo kay basahon lang kuno namo og pabor sa ato pa maing laki pa di lugar to nimo. Ha? Muna diha atong nakita na sa Biblia ba gipiho ba Bradrini nga doon ay mga taong hambugiro kay kanang iyang pamagi hinambugiro man na gani ato pong bati Brad ron nga ang iyang hinambugiro pati pa wa siya pangutan ang pila kadaghan pila ang kabuk ang iyang Biblia iya pang ipapasigar mo ayon ang priba kung naabay hambugiro sa Biblia nga nakasulat Bradren. Anya dinhi sa balahang kasulatan Brethren nga adunay gay mga tawo nga hambugiro dinhi sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa 2 apan sabta kini nga unya sa kaulaihang mga adlaw managpangabot ang mga panahon nga malisod. Sa ulahi dayong mga adlaw tagna ni nga naay mga panahon nga makita nga mga malisod nga sistema na unsa man ang usa sa gipakita nga tara sa muguwa sa ulahing mga adlaw Brad rin. Anya ang gingon kay ang mga tawo unya magamahigugmaon man sa ilang kaugalingon, mga hinapi, tigpagawal, hambugiro, tampalasan, masukihon sa mga ginikanan, walay gabalos dili Dios non. O nakita nato sa ulahing adlaw mutunga kining hambugiro ay di natuman ni Bendelio kay kasagaran na ba din niya na
Di ba, tita? Wala ko mahadlok. Unya, og moingon ka niya na, lugar imo nagyong kalkulado nagyong nimo ang mga ministro sa PBCM. Ang paglikay na mo niya ng mga bahina kay basig ang mga membro di kapugong sa imong baba kay para sa makagbaba na mo na nga ipaagi na mo sa pagtubag sa argumento nimo o sa argumento na mo unya ang mga katauhan nga nagapamati mo magtimbang-timbang kay kung pananglitan ang among katarungan mga mahal nga kaigsunan o tigpaminaw alkanse samara nga imbis kami nagdalag kini ehemplo lang lugar sundang itigbas namo dito sa among kontra kami ra man day matigbasan sa among kogong sundang kami ra man day maawawan ay dili kay amo nang gipayag nga kung sa kanta pa sa group of singers sa WADAB ngayon pag tumatagal lalong tumitibay magkadugay magkaligon ang mga rason unya amo mang ipapabati ang iyang mga pamahayag nakaron hain ang iyang hinambugiro brethren. Ato ipabati ning mga pagpruiba nga pagtagna ni apostol nga si Pablo sa kaulihang mga adlaw manungha ang mga tawo bugiro ana ang usang katumanan ining pastor sa Badista Smith Silbendilio niya wa pangutana pero ingon siya nga sultihan ta mo sa ato pa wa gid pangutana nga doon ako 38 ka bersyon ng Biblia na ako nasiyang balay atong ipabati. Igsoon tabanan ta mo 38 ka bersyon ng Biblia na akos banay. 38 ka bersyon ng Biblia na akos banay. Na huna-huna araguna brethren kanang iyang katarungan kamo nga nagasunod sa mga radio station din naay among programa kanang tanan o kamo nga mga naa sa pagpamati lugar makatarunganon ka ing anaon ato pagsulti kay buting ipasabot ba nga siya maoy tuuhan sa tanan nga mga kakontra niya kay ti moy pila ka bersyon tong iyang gisugilon brethren 38 atong balikan kani ang iyang mga pamahayag sa iyang gingon 38 ka bersyon ng Biblia. Igsoon tabanan ta mo 38 ka bersyon ng Biblia na akos banay. Gipangutana ka ba? Wala. Pero mutugan gid ni siya kay maayuhon god magtugan gid ni siya ang sistema. Nakaron atong ipadayon ang mga pamahayag niya nga lain-lain nga mga portion nga among pagatubagon pero kung do na may dili na mo maabot sa pagtubag wala na nga nilikay mi oras lang may wala pero kung inyo may sundan kay Domingo man ang atong programa aw masangkaran gyud siya og mabati gid ninyo kung unsa sa sistema namo nga mga pagtubag gani nang iyang mga pangatake human naman na tubaga naingon naman na siya plakang guba ba garas bitaw sige balik-balik ba murag dudata Brad Ronnie Brad Cesar Brad Rini nga gilian ni siyang plaka bitaw guba sa iya girikanan kay bag-o naman ni modern kini mga CD player or unsa pa dili man na mao sa unang panahon plaka man di sa ato pa plaka nga garas guba ang gilihi ani kay kugi man magbalik-balik bisag human na taon pod ang wala makadungog ingon nga wa gyud katubag ang mga ministro sa PBCM dugay rang natubag pero tungod sa kadaghan yang lamlam tanang mga pamaagi niya sa take ato man tong tubagon di pagkamahot dita sa oras akatong uban wala matubag pero kung inyo lang sundan amo nang gipang-record oy kanang iyang mga pamahayag nya dinhi ato nasab nga pamation ang iyang hinambog o giunsa niya pagpahayag ang pag-atake niya diri sa pagtulon ng PBCM ato ipabati brethren. Okay, Red. Umatot pa nila mga kaigsunan nga atong giyubit. Di mo na yubit? Ato ka na yubit ba na lang niyong kung wala nila gitugan? Bakit ano? Bisa ka mo okay o na o? Makamit ka niya na agod. Bisa mo siya ano? Yubit na ito. Di ba klaro? Ato klaro. Naklaro na. Ano? Oo. Yubit dahil na. Wala na ba nag-ingon nga unsa man ang Amerikanaha, unsa man ang klases na wong. Niyon na ko nga, wala nila gitugan.
na ang Espiritu Santo naka-Amerikana. Yubit na ina. Na realidad mo na. Inaunsa mo po noon. Unya, sa mangin lang dahil ko na mo na nibasa kong text nga, mo'y nag-ingon nga, ang alas to mas iyo niyo, murag waknet. Ako dahil nagasulti, ikaw akong kabasa. Sabda po. Oh. Igor daw kuno siyang nagbasa nga kinini ang sa texter niya nga ang amo kunong magtutudlo mura kuno kwaknit dabi kay nagbasa niya. Di man di ay to di ay tinuod kay imo ra man itong gibasa ba man ka magkatawa kung tarong ka nga pastor unya matod pa niya wala kuno na mo itugan kay abigod nato abigod ninyo amo magong gi-explicar nga ang simbolo sa Espiritu Santo nagsimbolo og tubig niya di siya musugot unya sa nadugay na makalibog kuno ning among rason. Unya, ato sang ipakita kay katong texter niya og di pa bakakon pares niya. Ingon man yang texter nga ang dagway kuno sa among magtutudlo murag kuno kwaknik. Unya, si Bendilio sa nadugay na kay ingon man siya nga wa kuno siya manaway gipakita lang kuno niya ang Amerikana kay mao man kuno nay realidad wa kuno mi magtug-an nga amo kunong gituan nga Espiritu Santo nag-Amerikana. Atair man na sa sistema. Dito siya sa sinina ba? May doktrina ng sinina. Nakaroon, unsay kalaki ni Mitchell Bendilio. Isa, wala man ko magtamay ana. Wala magtamay buangon ni Mumi o buangon ninyo ang mga katauhan nga nagsunod sa inyong programa. Nakaroon, ang atong ipakita karon iatbang nato ang dagway ni Mitchell Bendilio o sa dagway sa atong magtutudlo bradron o tinuod ba tong iyang giingon nga igo ra ko nagbasa nga ang atong magtutudlo murag dagway sa kwaknet ato sang ipa. Okay, engineer, ana. Mao ni siya mga kaigsunan kining naka Antiohos mao ni pastor sa Sabadista si Mitchell Bendilio. Onya kining tapad nga hulagway sa among magtutudlo nga na Amerikana mao niya nga among gipailang katumanan sa Espiritu Santong nagpakatao. O mao ni gingnan nga kwaknet daw ni Reverend. Kung atong tapad ang dagway niya ngita siya Espiritu Santo sa simbolika tinud-on ba diyan sa lapati siya naban ito ka. Mao na nga ikaw magani mo ra hinog na ito ka anang sistema haron. Mao na hinaway nga murag kwaknet nga pagkagwapo ana paghalangdo na natong magtutudlo. mao lagi natong gingon Wala naman taan ng wapuhay Brad Rene. kay para nila di magid gwapo para niya. Okay, ang ato adya igo ra tanan no bang kay lison na pug kitay mo dayo sa atong magtutulo ato lang i-plaster diha. Og ngayon ba pong tawgon og kwaknit ang dagway sa mong magtutudlo unya kining nanaway mabitan ningon ta Reverend nga oy Bendilio pastor sa Sabadista panamin diya sa samin tutuki ang imong dagway unya paghinuktok og angayan ba nimong hinganlan ang among magtutudlo kwaknit og mo dinay ka nga texter na nganong imo man ang gidawat nganong imo man ang gi-on-air Karon Pero kanang dagway murag mo ginang porma nga siya nagsigi og binutbot. karon ang atong ipaklaro nila nga na magga ng iyang Antiohos bitaw di ba? Mao. Kung tanaw na to ba? Kay og kwaon din na murag butan na tiya siya inigbasa lisod na karon pero wata diha niya na kay gi-compare lang nato kay salamat engineer sa imong nakaron atong ipakita Radron ang mga katarungan nga balibat man gid siya nga ningon siya nga wa man ta manaway anang kininiang Amerikana kay iya man lang kunong ipakita kay nagbaka kuno ta o wa kuno nato itug-an ang iyang Amerikana may isa man parehas minimo nga tug-anan ta mo nga naa koy 38 ka bersyon sa Biblia nas among balay. Unya, maingon po lugar mi, tuganan ta mo nga kanang among Espiritu Santo nag-Amerikana mo ana lugar mi unsa may kasulti sa mga tao na. Ha? Ay migpareha sa imong utok ba? Ako ignon ka bitaw sa atong dunay atong mga amigo Beldron nga kaingon nga muram na siya abno
pero gikuha gikas abnormal. Ila man ang pamahayag pod. Kaya nga no, tarong bugod na utok nga klases pagka-pastor nga ang among ang atong gi padayag reverend nga mga simbolo sa Espiritu Santo atong gisulti. Wa man in taon magsimbolo nga ang Espiritu Santo nagsimbolo ka Amerikana. Anong pangitaon na nimo nga wa na mo gitugan? Siya na lang kunoy mutugan. Oo. Buutan pod. O di mo nang ingon mi nga nagyaga-yaga ka pamersonal na lang imuha. Karon, ato siyang ipakita kay baliban na siya. Wala ko magtamay. Karon, atong ipakita, ipabati na to, Bradon, nga nagyapon ang dagway ni Mitchell Bendilio Bakibali nga makita ang sistema sa atong pagpabati siyang tingog nga nag-ingon siya sa atong magtutudlo nga kini daw atong magtutudlo giasin ni siya unya gibulad. Okay. Atong ipakita ang iyang figura para pagpalantaw lugar nga mo ni siya ang namulong. Okay, engineer, katulang hulagway ni Pastor Bendilio mo ipalihog plus sa screen kaya atong ipabati ang iyang tingog nga mao gina siyang naw nga ang namulong aning iyang giingon nga among magtutudlo amo daw giasin ug amo daw gibulad. Palihog daw, engineer. Sa katulang hulagway ni Pastor Bendilio. Kay nag-ingon man siya nga wa kuno siya personal sa among magtutudlo. Kay ni-deny man siya nga di man kuno siya nag-ingon nga among magtutudlo naog kwaknet. Siya mong kunong texter. Kay kugi kay ni siya mo unsay tawag ani mo limod ba mo balibad kay membro lagi sa kini ni ang bakakon. Unya kini ra bang bakakon ang tag-iya ra bas bakak mao ang yawa mo basa sa tablet Cesar unsay priba nga ang tag-iya sa pagkabakakon mao ang amahan niya mao ang yawa ato sa basahon Brad Cesar samtang kamula pang pagpahigayon sa hulagway ni Bendilio. Okay. O aniya dinhi nakasulat kina Reverend sa Juan kapitulo 8 bersikulo 48 nga ang abilidad jud aning bakakon yawa jud na morning tawhana ba Bendilio ba bakakon. Giingon ka na dinhi Reverend no? Kamo gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa ug ang inyong tinguha mao ang pagtagbaw sa pangibog sa inyong amahan. Siya may usa ka mamumuno sukad pa sa sinugdan ug siya walay labot sa kamaturan kay ang kamaturan wala man diha kaniya inipamakak niya siya magasulti tukma sa iyang kaugalingon kinaya kay siya bakakon man o mao ang amahan sa mga bakak. O karon ato nang iplastar no nga mao ni ang nagsulti ni ini nga kini daw among magtutulo. Gibulad kuno unya giasin mao ni siya si Mitchell Bendilio Bradron. Okay, mao nang hulagway na naka flash sa screen atong ipabati Reverend ang iyang pag-ingon nga atong magtutudlo ato daw giasin ug ato nang gibulad kay mulikay malagi siya nga wa kuno siya mamersonal. Wa kuno siya magtamay. Unahon to ning giingon niya nga giasin ng atong magtutudlo ni atong paminawan ang iyang tingog. Matay na na! Wala ko nakabota na nga. Wala kong Mindanao na buhit pa na. Kailangan kayong tigpaminaan mo ito. Ang ilang Espiritu sa pagtindugan na nadugiram ng yasin. Ang ilang Espiritu sa pagtindugan na nadugiram ng yasin. Kadang hulagway sa screen ninyong nakita mga kaigsunan, mga higala nga tigpaminaw og nagsudong sa among programa, mao na siya ang namulong nga ngamo daw magtutudlo, amo daw nga giasin. Atong isunod Reverend, gawas nga ato daw giasin ang atong magtutudlo, ato pod kuno nga gibulad. Kamo nga naminaw, unsa man na, personal o dili? Niya atong ipabati nga ato kunong gibulad pod ang atong magtutudlo. Nagyapon yang dagway kay isip basyanan nga mao ni siya ang namulong. Niya atong ipabati. Hello, Brad. Maingabi. Juan ba? Kailan bang ilang question kanina? Naminaw ko sa Brad. Kailan dito ang kikreto pag baka ng kutalangin. Mupuli ang manlalaban. Kamo Espiritu Santo. Manlalaban. Ang pangutana, kanang ilang Espiritu Santo ito ang misteryo kalagiran sa aming pagpanlaban na nabad. Actually, wala ba nila ginubog inanak ng templo karang ilagan ipresab? Ilagan ibulan? Actually, wala ba nila ginubog inanak ng templo karang ilagan ipresab?
nakita na nato ang iyang mga pagpamulong, no? Nga gibadlong niya ang dili tinod kay wala day kuno to sa minteryo, wala day maklabira, nara kuno na sa amoa sa templo, dili kay to as minteryo. Pero amo daw nang gi-preserve kay amo magkunong giasina nya gibulad pod kuno na. Nakita nato na ang katunto. Ato nadunggan nga kabalo po dahil ni mamadlong. Oo. Nga ningon ang text nga unsaon magpapanlaban nga na mas minteryo kalabira naman gibadlong nga wala daw na gilubong. Pero atong kwaknet, atong kwak dito wala mamadlong kay di pareho man mo utok anong imong texter nga matod pa mo magtutudlo murag na og kwaknet. Mo na tinuod. na karon ang ato na pud nga ipabati niya wa ka manghilabot ana, ha? Dili na pamersonal Bendilio. Na pamersonal. Ang atong ipabati nga kung mag-usap-usap tag sulti unya magbakak-bakak ato gyapong ipakita ang hulagway niya brethren unya unsay ang giingon basta labi na kuno og nakay katungdanan sa kini ang simbahan brethren unya magbuhat kuno kag pagpamakak hingusap ka sa mga pagsugilon ba. Kanang ingon nga mga pagtumo-tumo. Kay mo man ang nga pamagi kuno basta magtumo-tumo nya matod pa ni Reverend ingon siya basta magtumo-tumo kuno di kuno makadawat o kining kaluwasan laglag kuno ang paingon basta magtumo-tumo. Na karon Kabati ni. nag-ingon ka nga wala man ko magdaot o magtamay lugar sa bisti. Kunhon pamantan nimo niya atong ipabati uban sa iyang hulagway din pagpriba nga kini siya mo'y nanulti. Okay niya. Kanagaling tumo-tumo iso, naghimo-himo kay istorya, na puros binutmot. Kanagaling tumo-tumo iso, naghimo-himo kay istorya, na puros binutmot. Onya dili ideal, ilanin ha. Onya dili ideal, ilanin ha. Nagay, katungdan ang lider ka sa usa ka simbahan, onya magbuhat kang tumo-tumo isoon, usa ka na kapasidaan sa Dios, na ang taong unya magbuhat kang tumutumo igsoon o siya ka na kapasidaan sa Dios na ang taong tigtumo-tumo maka-angkon yun o kalaglagan. Perting pagkasyatas ka bo, Oo. mo Bendilio. Kumusta na? Atong Tumo-tumo. nakita mga mahal na mong tigpaminaw, inyong nakita, inyong nadungog nga asa daw punta sa dapit ang puntahan brethren og magtumo-tumo ta. Atong ipabati pagbalik kung nasa paingon ang mga tao nga maghimog tumo-tumo adto kunos kalaglagan. May ganay kay ganahan pa mong musuporta ang inyong pastor nga adto man day paingon sa kalaglagan. Nya ang inyong pastor kalaglagan ang paingnan na kamo nga nagsunod niya posible po adto mo sa kaluwasan. Ato ipabati pagbalik. Kanagaling tumutumo iso, Engineer, ang hulagway palihog karon nga makita nila. Nga. kanagaling tumutumo iso, naghimo-himo kay istorya na puros binutmot. Onya dili ideal, ilanin ha. Nagay, katungdan ang lider ka sa usa ka simbahan, unya magbuhat kang tumutumo igsoon, usa ka na kapasidaan sa Dios na ang taong tigtumo-tumo maka-angkon yun o kalaglagan. Okay. Huna-huna mga kaigalaan. Sa punto sa istorya, kami magka ang mga katauhan nga naa sa pagkasatanas ingnon ta kay piki God nga Espiritu Santo. Nya ikaw Bendilio, asa asa magkapunita? Classmate lugar ta ani? Ha? Kay ikaw nagsulti nga basta magtumo-tumo labi na kay katungdanan sa simbahan. Leader. Leader. Di man daw na maayo kay kana adto mas kalaglagan di sa inferno ang padulngan. Nakatong imong giingon nga Giasin ang Giasin. tutudlo. Gibulan ang Gibulan. tutudlo. Dili ba na Sa man to? tumo? Unya karon. Nya pagyod nga gipangitaan nimo brethren, gipangitaan niya ang among magtutulo kay nagbasa lagi tag simbolika diya sa Espiritu Santo nga salampati. Atong ipakita ang hulagway kang Mitchell Bendilio o sa atong magtutudlo aron sa pagpabati o pagpabati ninyo o sa pagpalantaw ninyo
nga atong ikumparar kay nangita man siya og tuka sa mong magtutulo, iya gin tinud-on lagi nga ang Espiritu Santo instead nga simbolo sa lampati, pangitaan niya og tuka. Tanawon ta, og kinsa ba hinuon murag na ay tuka og angay mang pangitaan niya. Okay. Engineer, ang kanang hulagwa lang ni Mitchell Vidilio. Pwede, Brad. Pwede po. Sige, kana. Ang ato man, comparison ba, kay nangita man siya tuka sa atong magtutudlo, di po pwede nga ang iharang dagway atong ipakita kay basig diya sa baba sa atong magtutudlo, mura pog na ay tuka o matuka para makapakitaan nga sa lampati gyud di ay. Okay niya. Ato ipabati ang iyong tingog nga nangita siya na ba kuno ito ka ang among magtutudlo. Kay ang among magtutudlo, among manggipailagot nga katumanan sa Espiritu Santo niya sa Biblia, ang Espiritu Santo nagsimbolo magsalampati. Niya atong ipabati. Nipadayan manggaling ang Espiritu Santo sa dagoy mga salampate. Nipadayan manggaling ang Espiritu Santo sa dagoy mga salampate. Ug may salampati na ito ka, amo dos ito masuloy niyo unsa katas ng tuka ana. Ug may salampati na ito ka, amo dos ito masuloy niyo unsa katas ng tuka ana. Di siya motuo. Kay nagpadayag mo kuno ang Espiritu Santo sa dagway nga salampati, ambot na si Tomas Eugenio na ba kuno na ituka. Di iyag yung tinud-on, Brad Cesar, Brad Rene nga pabutangan ginyag tuka ang atong magtutulo, pero di ito kung ita siya tuka ang iyaman hinuon nga simod murag may tuka na hinuon. Maramay noon tag magkapanaway na aning iyang kalaki. Pero wata diha niya kumpara lang kay Kumpara lang. nakaron. Tanawa ko ding iyang sinabtan og tali sa mga kauban niyang evangelist, Bradron, nga nagasibya diri sa atong sibihan pod. May programa man sila, no? Sa pagpahigayon diri sa DXKO, no? RPN. Nya, doon na ba'y nangutana nila, mga mahal na mong tigpaminaw? Oo, may nangutana nila si Romeo Makula daw kini. Ato ni ipabati, Bradron. Okay Reb, atong ipabati kay mao ni usa ka makahatag og dakong kaulawan nimo Bindilio, Pastor Bindilio. Ikaw diay nga pastor, imong giliteral ang Espiritu Santo nga salampati. Gipangitaan ni mugtuka ang mga magtutudlo kay mao lagi among gipailang niya ang inyong mga kauban dinis Cagayan de Oro nga mga evangelist. Kung sila'y muhubad, may tungod sa simbolo sa Espiritu Santo nga salampati, dili literal. Atong ipakita gyapon ang picture niya, hulagway. Palihog yapon engineer, bisag Para mabati nga kining hulagwaya mo ni namulong aning istorya ha. Onya atong ipabati ang mga pag-confirm sa mga kaubang evangelist, reverend nga kining Espiritu Santo dili gid literal nga salampati. Aniya. Nanubag ni sila pangutana. Naman nangutana lagi nila. Yeah. So ako na text din mayon ang last digit 245. Batot pa niya din. Brad, good evening. Inaot nga dili nimo ikapuol ang pangutana. Si Romeo Makula ni. Una, Brad, kanang Espiritu Santo nga nagapadayag sa salampati, asa na mabasa? Manimana po ta, tinuod ba nga sa lampati? Unsa man na sa inyong pagsabot? Salamat dagan nga minaw sa kibong. Okay, unang pauta na niya ang Sibil, asa mabasa ang usa ng Espiritu ng salampati. So, Lucas 3:21-23, palugan sa doon. Yan, dili ang salamat ng isunti sa versikulo. O sa nabautismuhan na ang tanang tao, o sa diha nga si Jesus usab nabautismuhan na, o nag-ampo ang langit na butas, o diya kami ang mikunsad ang Espiritu Santo sa dagway nga lawas nun, ingon sa salampati, o gikan sa langit, niabot ang tingog na nag-ingon, ikaw akong anak na pinalangga, kaninyo may kalipay ako. So, kining pag-ingon at sa alang sa versikulo na mikunsad sa dagway nga lawas nun, ingon sa salampati, wa na nagpasabot na ang Espiritu Santo at sa alang sa lapati. So, pag-ingon niya na may dagway nga lawas nun, kama, ingon sa salampati. So, dili siya salampati. Ingon sa salampati. So, ang ipakita nito panahon sa panahon sa pagbautismo at salam. So, wala nagpasabot na ang Espiritu Santo salampati na salam kay
daghan mang salampati naglupad-lupad karon nga dili man na mao ang Espiritu Santo. Nga kanang atong gipakita dili na mao ang nagsulti lugar. Atong gipakita lang nga gikontra sa iyang mga kaubang evangelist ang presentasyon ni Mitchell Bendilio Nga usa ka pastor. nga usa ka pastor nga nangita siya tuka di man kuno na Bendilio nga naay tuka ng Espiritu Santo o sa simbolo ka sa lampati kay kung maupa ka na kunong mga naglupad-lupad di man kuno na mao kay simbolo raman nganong tinud-on man nimo na og makig-argue ka sa mga ministro sa PBCM Nga nung pagitaan man nimo among magtutudlog tuka. no Nga dili man na literal gyud nga ang Espiritu Santo sa lampati. na di ka mauwaw nga gipakita nato ang iyang hulagway brother Oo. ingon nga moy nagsulti kag ganina o sa nabati nato sa unahan nga siya wa man nay tuka Nga wa man ko ma-personal matud pa nimo. Oo. Na mo na among giingon mo na tong giingon rebellion nga di ka mao ana. Og di ka mao mo nang giingon sa mga salitang kanto kapal moks. Kapal mukha ba kay way uwaw. atong na pamatian nga ang iyang kauban mo ray nagkontra ni Mitchell Bendilio sa ato pa Sabadista versus Sabadista brethren. Pero ang Sabadista nga magsinalbahista mo tong iyang mga kauban. Kay Gisulti sa tinuod. nagsulti mas tinuod. Nga dili literal nga sa lampati ang Espiritu Santo kay simbolikar na. Pero gusto man gyud siyang magtumo-tumo Mao nang atong nabati tuwa pa ingon sa impierno kalaglagan. na unsa may makuha nato ana. Nganong gitsagaan na mo ni gihatag na mo ning porsyon na kini nga portion sa pagpanubag. To prove nga nag-ingon gud siya nga di kuno siya manghilabot. Ha? Wa kuno siya magpersonal ana. Na unsa man tong inyong nabati giasin, gibulad. Wala gina nga magtinaranta dayon. Ang itag na ay tuka nga lipay din siya kwaknit unya og ignon nga wa man na sa minteryo naram na silang templo kay gibulad na giasin Gibadlo. nagtugan sa tinuod bro doon nga nas templo pero nagtugan pod sa binakak kay gibulad og giasin nya pag-ingog kwaknit awa gyud siya magpakabana niya to kay para gyud sa mga namati nga sus kwakniton gyud pud dagway ning ilang gipaila nga Espiritu Santo nakaron ni ay angay unta niya nga tubagon pero gilamo-lamo niya badron kini bitang pag-ingon niya nga ang Espiritu Santo daw kita kuno naghimog simbolo kita kuno naghimo nga gihimo natong tubig kay ang pag-ingon natong tubig gipakita nato nga ang Espiritu Santo simbolo sa tubig unsay nakaon aning tawhana isa asa may tinuod ani sa una atong nabati nga gihimo nila ang Kapahulayan. Espiritu Santo nga kapahulayan karon ila na gyud nga gihimo nga tubig siya makalibog niya asa may tinuod niya na atong ipabati niya ato pong ipakita ang iyang hulagway nga mao'y namulog aning sultiya brethren. Okay, engineer kana atong ibabati niyang tingog nga matod pa niya makalibog kuno ning amo ang pamaagi sa pagwali. Niya atong ibabati. Tingog ni Mitchell Bendilio, pastor sa Barista kanang makita ninyo sa screen mga kaigsunan sa inyong TV screen. Tanawa ka niya, itag na, unya ang katawanan mga kaigsonan na apay, ila na po na, gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig. Napay, ila na po na, gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig. Ha? Makalibog ba? Ha? Makalibog ba? Ha? Kaya itong una mga kaigsonan, ang Hebrehanon 4:9 ang atong ipapahulay, Malay kuan, Espiritu Santo. Kaya natubig na pong Espiritu Santo sa may tinuod na. Okay. No? Asa kuno'y tinuod kay sa una kuno Brad Cesar, Brad Rini, Brad Ron nga giwali kuno nato nga ang Espiritu Santo kapahulayan. Karon kuno gihimo na gidinon kuno namo nga tubig. Wa gid ay siya hanaw. Kanang word nga yang gibuyan dibidan nga gihimo kuno nato sa tabakita ko ni naghimo. Nagid hinoon. Gihimo na nato nga
ang Espiritu Santo tubig. Abi kay ato man gipamatud-an. Dali-dali kambyada oy. Imbes to nag primera, dali kambyada, wa na malugar, diretsos kwarta oy. Na ato na pong ipabati ba doon ang iyang kambyada. Okay. O ato sang mapapakita ang iyang hulagway diin mo ay namulong aning istorya ha. Okay niya, atong ipabati padayon tong iyang giingon reverend sa mga programa niya nga lagi ang atong wali makalibog kay gihimo kuno natong tubig ang Espiritu Santo niya sa nung labag ingon nato nga kapahulayan. Atong ipabati padayon ang iyang pamahayag ni Pastor Bendilio atong ipala sa TV screen, sa screen na engineer ang iyang hulagway niya. Kinsa di ay ang nag-ingon nga paimnon sa tubig? Atong pastor sugod na to niya. Kaya haron nga atong makuha nga mao ni iyang ipangita nga kanang gusto kiniyang litra por nga mamulong gyud ang Espiritu Santo nga imnako. Sa tupat, tubig mulugar nga tubig. Kung dili moingon ang Espiritu Santo nga imnako, di sa moyon nga kinang Espiritu Santo rin tubig nga. Okay. Yeah. Nabulasot mo yun. Kaya atong tanawon. Di kami itong versikulos Biblia. Ingon tayo siya. Atong sigurohon kining, atong ipabor nila kining, Adventist Bible. Atong basahan ni Adventist Bible. Pinadayag 22:17. Atong tagaan pagtagad kay, maukuno na, ipainom ng Espiritu Santo. Atong basahon, 22:17. Ang Espiritu ug ang pangasugon nga nagaingon umarika ug siya nga nagabatalin og paingna umarika ug ang giuhaw pareha ang may tinguha paingna sa walay bayad nga tubig nga nagahatag sa kinabuhi. Kinsa di ay ang nag-ingon nga paimnon sa tubig? Ang Espiritu Santo ug ang pangasawunon. O ang Espiritu Santo igsoon. Kay Espiritu Santo mga ato, hindi gamit sila ang pulong sa Diyos Biblia kani atong basa sa pulong sa Diyos Biblia ang Espiritu Santo bago na nga naingon paim na atong tagaan nga wala ka di ba og grammar magyud atong basahon. 22:17. Maingon ang Espiritu Santo ug ang babae nga kasulunon, dali. Ug ang tanan nga naminaw moingon usab nga, dali. Si bisan kinsa nga giuhaw ug gustong minom moduol ug modawat sa tubig nga naghatag og kinabuhi, wala kini bayad. Okay. Kinsa nag-ingon nga dali? Kinsa nag-ingon? Ang Espiritu Santo ug ang pangasaw? Unon. Umiya, kay matod nila ang Espiritu Santo mauman dahil na ang tubig niya. Mingon ta ng bersikulo nga, og mingon ang Espiritu Santo ug pangasaw unon. Imnako. Motorib ang iyang kambyo nga gusto niyang pangitaon yun nga kanang bersikulo sa pinadayag 22:17 gusto niya nga ang Espiritu Santo gid mo mamulong nga imnako para mo lugar nga tubig siya sa simbolika. Ingon siya nga daman na sa unahan bradron nga ang porsyon dia nga nag-ingon siya nga unya kana iyang gisukna man gani na gipaagig sukna nag-ingon di ay ang Espiritu Santo nga imnako. Okay, niya atong ipabati sa pagpadayon reverend para nga atong makuha ang iyang mga punto yun nga di gid sa muuyon nga ang Espiritu Santo tubig. Okay. Kay gusto niya nga ilitra por litra nga mamulong ang Espiritu Santo nga imnako. Mulitok lugar niya na Mulitok yun anang pulunga. Okay, niya atong ipabati. Di ba tinoigsoon? Nakaroon mga kaigsoon natin. Dali ang mga kaigsoon yan. Actually, ang ilang ditanggamit mga kaigsoon nga ang Espiritu Santo nisunod na dyan sila igsoon nga daghan ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ingon daw nga tubig. Ang atong ikuan, ang buwa at pinadayag 22. Kaya ang ilang gigamit pinadayag 22 mga kaigsoon nga ang Espiritu Santo daw tanawa matod pa din at mo na itong ikorupsyonan. Ato amo na itong iyon sa versikulo 17. Mo na itong itubag. Na kining tubig sa pinadayag 22:17 dili na Espiritu Santo atong basahon. O ang Espiritu ug ang pangasawurong nagaingon umarika ug siya nga nagapatalinghog paingna umarika ug ang giuhaw pareha ang may tinguha paingna sa walay bayad nga tubig nga nagahatag sa kinabuhi. Kinsa nagsulti ang Espiritu? Unsa gyud sa Espiritu Santo kauban sa pangasawuron? Umarika mo. Inna ang tubig nga naghatag og kinabuhi. Ang pangutana, kinsa nagsulti ang Espiritu Santo? O
ang pamanhon ang iyong pangsawanan. O ang Espiritu Santo, ang tubig niya sa pinadihan ng 2:17, mga pa ang Espiritu Santo, hindi naman pa ang Espiritu Santo, ang marik mo, inna ko. Sokna na. Nangureksyon pa kunuhay ko sa Astua Reverend. Koreksyon ko no na imbes mangoreksyon ni samot man hinon og kalukot. Ha? Kay primero ningon siya nga gihimo ang katawanan mga kaygalaan, mga kaigsonan mo na iyang punto. Gihimo pagid nila ang Espiritu Santo nga tubig. Diwa kahibaw di ay nga tubig. Unya, matod pa niya, ang ako manggi pasabot diha ang kanang Pinarig 22 City. Unya, bisag mo dagang kag Pinarig 22 City, ningon man ka nga, gihimo nilang tubig. O di lagi sa simbolika tubig, kay kami naghimo niya na. Ingon din siya, unya, wa man mag-ingon niya, nga imna ko. Karon, kay wa man day mag-ingog imna ko. Nasa ato pa, kay wa man mag-ingon ang Espiritu Santo nga imna ko, dili simbolo to nga siya tubig. Karon mapamatod-an bindilyo. Ha? Ining imong pagpangurihir, kini may dapat nimo dipinsahan. Pero niabot ka man sa sinina, aboy no? Mao magipod na hinon imong style na di nato na mapugos. Kay imbis ni atas boxing, i-appeal man nimong tiil, wrestling. Di ay imong gusto. Nakaron ang Espiritu Santo kay wa man mag-ingog imna ko, sa ato pa mas bright siya kay kang Apostol Pablo. Si Apostol Pablo ba nakahibaw nga bisag ang Espiritu Santo wa mag-ingon nga imna ko, pero ang Espiritu Santo sa simbolo gyud bradron tubig, kay si Apostol Pablo nag-ingon nga ipainom ba ang Espiritu Santo o dili? Iba mao ni siya makita ang kalainan sa matuod nga katawan sa Dios nga nangalagad sa unang panahon kang Kristo, o sa nanyana si apostol nga si Pablo, o kini karong nagpakarong ingnon nga katawan ni Kristo. Lamlam din dako, ay waday mahibalo nga ang Espiritu Santo tubig. Niya si apostol nga si Pablo atong kuhagpayan. Dito Biblia rin nga the message, nama po ikang bindilyo ani. Bindilyo nasuod na sa imong 38 siguro ka bersyon sa Biblia. The message ka Biblia pahayag ni Pablo sa Ephesians chapter 5 verse 18 ang pagpahayag ingon, don't drink too much wine that cheapens your life. Drink the Spirit of God. Drink the Spirit of God. Imna ang Espiritu sa Dios. Pero karon kay naa malagi nga drink the Spirit of God. Ato ipakita ang iyang hulagway. Engineer. Kay nag-ingon siya nga gihimo ko no nila nga tubig. Unya, pila ko no ka bersyon niya nga Biblia, brethren. Okay. Ato ning ihatag nga para mabalik pila ka bersyon ang iyang Biblia og natingata, waday siya ani og naaman, way basa-basa. Gibutang lang sa suok. Atong ibabati pagbalik matud pa niya 38 ka bersyon ng Biblia niya ni Bindilyo nas ang balay. Wa pangutan pero siya rin mutugan. Okay niya. Igsoon, taganan ta mo, 38 ka bersyon ang Biblia na akos man. Igsoon, taganan ta mo, 38 ka bersyon ang Biblia na akos manay. 38 ka bersyon ng imong Biblia sa balay. Na karon mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan. 38 man day na ka Biblia na sa imong balay. Unya moingon ka nga gihimo nila nga ang Espiritu Santo tubig pagkakatawanan. Kay sa man ray katawanan anang 38 nimo ka bersyon. Ha? Apel pa ng imong baba nga ika-39 nga bersyon, pero mouth ni Bindilyo, mouth version ni Bindilyo. O tanawa, o nakita nato. Unya, ang Espiritu sa Dios, drink the Spirit of God. Sa atong pinulungan, imna ang Espiritu sa Dios. Ang Espiritu sa Dios nga ipainom, motong gibasa niya nga kanang Espiritu sa Dios ingon ka nagsalampati, nagpurma na pod, gawas nga ipainom, nagpurma na pod og salampati nga nangita siya tuka. Kay kung Espiritu Santo pa kuno among magtutudlo, naba kuno ituka, pero ingon ang iyang kauban, dili man na makula, literal, na nag-explicar silang makula, explica rin inyong labaw nga si Pastor Bindilyo, na
sa Biblia ang Espiritu sa Dios kinibagyod mao ang Espiritu Santo, Brad Cesar? Tinood ka na, Reverend. Ako unang basahon ang Mateo Kapitulo 3, versikulo 16. Unya, isunod ay nato ang Lucas Kapitulo 3, versikulo 21 ngatos 22. Giingon, og sa nabautismuhan na si Jesus, siya mihawas dayon gikan sa tubig, ug tanawan na pukas ang kalangitan. Ug yang nakitang Espiritu sa Dios nga mikunsad ingon sa salampati. So nining punto ato nakita nga ang Espiritu sa Dios giingon dinhi nga ingon og salampati. Kana bang Espiritu sa Dios nga giingon nga ingon og salampati, kana ba gayoy Espiritu Santo na sumala sa Biblia? Oo. Niagapon atong basahon ang Lucas ayang kapitulo 3 bersikulo 21 ug 22. Giingon na kana dinhi kanang Espiritu sa Dios, gitug-an kana nga mao kana ang Espiritu Santo na. Giingon dinhi og sa nabautismuhan na ang tanang tao, og sa diha nga si Jesus usab nabautismuhan na, og nagampo ang langit na bukas, og diha kaniya mikunsad ang Espiritu Santo sa dagway nga lawas nun ingon sa salampati o gikan sa langit miabot ang tingog ka nag-ingon, ikaw akong anak nga pinalangga kanimo may kalipay ako. So kanang Espiritu sa Dios gitug-an na kana Espiritu Santo kana sumala sa ato nabasa sa Biblia. Oh, di nakita nato, Brad Ron, unsa na ang iyang hisgot sa nabati nato kaganina sa unan, Brad Ron, isya. Makalibog kuno ni nga to ang wali kay gihimo kuno nato ang Espiritu Santo ingon nga tubig. Unya sa atong gibasa si Pablo mo'y nagtug-an ang matuod nga katawan sa Dios sa panahon ni Kristo nga kanang Espiritu Santo ingon nga ipainom sa ato patubig. Pero dili po na literal gid na tubig po. Oh, nakaron hain ang dugang payag mismo ang atong Ginoong Kristo sa ato pa si Pablo wa kay bawo nga ang Espiritu Santo di ay tubig kay matod pa niya wa man mag-ingon ang Espiritu Santo nga imna ko. Di kay wa mag-ingon dili na siya sa simbolika tubig. Kumusta man Bindilyo ang mga piki nakapapaka man sa dili piki pakauaw man lang ka na ang atong Ginoong Kristo nag-confirm ba, Brad Rin, nga ang Espiritu Santo kini ni ang nagsimbolo og tubig sumala sa Biblia, Brad Rin? Nag-confirm gyud ang atong Ginoong Jesucristo nga kanang Espiritu Santo nagsimbolo ka og tubig dinhi sa Juan kapitulo 7 bersikulo 37 ngadto sa 39 ang gingon. Ug unya sa katapusang adlaw ang labing dagong adlaw sa fiesta, si Jesus mitindog og misinggit nga nagingon, kun adunay taong giuhaw, umari siya kanako og uminom. Sa musalig kanako, sumala sa gingon sa kasulatan gikan sa iyang kasing-kasing mudagayday ang mga sapa sa tubig nga buhi, og siya nagsulti nini labot sa Espiritu nga pagadawaton sa mga misalig kaniya, kay ang Espiritu wala pa man ikahatag sanglit niadtong tungura si Jesus wala pa man himaya. Kung basaw na tutong Espiritu, kadto lang porsyon na, Brad Ron, nga ang nagsulti siya labot sa Espiritu. Kung basaw ni sa Biblia nga ang pulong sa Dios katong punto lang nga Espiritu, unsa na pagkasulti? Okay niya, Espiritu Santo nang gipasabot ana, niya basahon nako ang gingon nimo nga sa version nga ang pulong sa Dios nga Biblia. Niya sa 39 ang buot ipasabot ni Jesus sa tubig nga nagahatag og kinabuhi mao ang Espiritu Santo. Mga mahal na mong tigpaminaw, makiigsunan, matinaw na ang kabakakon ni among katbang nga wa kuno siya magtamay manaway pero nigula ra nakita nato among gipamatud-an kung unsa kaming laki ning among katbang kung manubang sa mga ministro sa PBCM. Among gipanghinaot nga nalamdagan kamo sa kamaturan sa kabakakon likwad-likwad pero bisag unsa og likwad tuwad lang gyapong agi. Ang tudya ang among ikalagad kini sa ngalan na lamang sa magtutulo Master Tomas D. Eugenio Senior, kini ang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio sa ngalan sa kauban ng mga evangelista o ministro. Kini usab si Brother Rene Telebrico. Kiniusab si Brother Cesar Pateo. O giniusab ang inyong igsoon evangelista, Brother Juan Ronilo Mangalos. Kami ngayon hangtod sa sunod higayon sa samang tagna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpabina.